Gatusan ka mga panimalay ang naugdaw ato sa managlahing sunog sa General Santos City ug Zamboanga City. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Dakong kalayo kining milamoy sa pipila ka mga kabalayan sa Purok Kulasi, Barangay Labangal, General Santos City sa sunog banda 11:48 sa gabi adlawng Lunes. Ang maong sunog gisaka sa first alarm status sa VFP. Nadeklara kining fire out human ang kapintulo ka oras nga firefighting. Sa inisyal nga tala sa VFP, ana sa kapin 100 ka mga panimalay ang nasunog. Usa na dinhi ang panimalay ni Abdul Said Laki kinsa naabugayod. Yung mga papeles namin nasunog, yung mga voters namin nasyonal para matulungan kami, kami mga bahay lang. Matod sa VFP, gibana-bana ang moabot sa 420,000 pesos ang danyo sa sunog. Hinoon, walay angol sa hitabo. Actually ma'am, wala pong nasugatan. Okay lang po. Salamat lang din po ako kasi yung mga tao nagsilikasan lang po lahat. Kaya nagkaiwan yung mga kagamitan nila. Ginasuta pa sa CSWDO ang tinatibuk ang ihap sa mga apektadong pamilya nga kasamtangang mihiklin sa usa ka gym sa barangay. Gilayon kining itagad sa LGU. Padayon pa ang BFP sa pag-imbestiga sa tinubdan sa sunog. Sa Zamboanga City, anaasaw sa 42 ka mga panimalay ang naugdaw sa sunog sa Mercury Street, Barangay Tumaga, Zamboanga City nga nahitabo pasado alas 12 sa hapon adlawng Lunes. Gilayon kining girespondihan sa BFP ug CDRRMO. Sanglit duol ang maong sunog sa dakong suba sa maong lugar. Nakahigayon sab og tabang sa pagpakgang sa kalayo ang duha ka mga backhoe sa DPWH-9 kinsa nagpahigayon og flood control project sa maong lugar. Ang maong sunog nga gisaka sa third alarm status sa BFP ang gideklarang fire out human ang halos 2 ka oras. Gibana-bana ang moabot sa 3.75 million pesos ang danyo sa sunog. Sa tala sa CSWD, anasab sa 42 ka magbanay ang apektado nga anaa karon sa usa ka evacuation center sa maong lugar ug yatagan og relief assistance sa LGU. Hinoon walay angol sa itabo. Padayon pa ang BFP sa pagsuta sa hinungdan sa sunog. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.